Kahit ka lang sa soka, kaya di mo na ba napirting palangupok? Kung ikaw inday, pagpaman mo nun, pili abaya inday, dili pala inom. Kung magtuman ka, malas ka, kahit itrapo ka lang sa soka, kaya ang imong na ba napirting palahupukan. Malasan. Asa na ito tigoy day? Ako sa imnanan, ikaw ulat ako. Ilap pinagayod, kunin. Kanang imong ipon, mahorot o katangtang. Agaray! Tigbak rin yung banaha! Kulata na mo ko!